Usa ang patay sa disgrasya tali sa usa ka van nga rental service ug motorsiklo dito sa lungsod sa Liloan pag counterflow ang gikatahong hinungdan. Ang report ni Nico Sereno. Napiapi ang dong ni usa ka van nga premium taxi service human madisgrasya sa may poblasyon Liloan kagahapon sa Kadlawon. Gikaengkwentro sa van nga padung sa direksyon sa syudad ang motorsiklo nga panorte. Gikatahong nag-counterflow ang van. Medyo kusog-kusog yun siya ng iyahang dagan kay kanang kong rasa, medyo mingaw na. So mo siguro to, isa to sa factor as per account sa driver nga na ay nikalit to stop sa iyang atubangan. Auto na siya o kini counterflow. Namatay sa aksidente ang 19 anyos nga nagmaneho sa motorsiklo lumad nga taga Konsolasyon. Samtang anaapa sa ospital ang minor de edad nga angkas niini. Gitanggong sa Liloan Police Station ang 49 anyos nga driver sa maong van. Pahimangno sa kapulisan, magmatngon gyud sa pagmaneho, likayan sa pagpakusog bisan kun 10 oras na sa gabi. Matngon lang kita pirmi, lagi na kadlaw kita ka sulti magpugod sa panahon. So digit maayo pala dapat defensive driver. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.